Kanang pulong Mesiyas, anointed, Kristo, Christ, the anointed one. Nya kanang pulong Jesus, ang Ginoo nagluwas, mo'y meaning ana. Mao na kung tawgo nato nga ang Mesiyas mao ang manluluwas, si Kristo mao'y sentro ni ana. Nya nganong wa man siya dawata sa mga Hudiyo hangtod karon? Gani gipatay pa gyud siya sa dihang nagsige siyag sangyaw, gilutos nya gipatay. Tungod kay ang ilang balaod nga gisunod o gusto nilang pamatud-an mao man ang sa ang missing link ba, di nila makonek si Jesus og si Hari David. Kay ang Mesiyas, matud pas mga propeta niya, tinahod man ginas mga Hudiyo ang propeta, kaliwat man ni Hari David. Pasabot, inig katao niya sama ni Solomon nga anak ni David, hari siya. Nigabot niya dinhi ba, hari, hari anon ang iyang panimalay. Mataw siya sa palasyo nga gikan ni David. Ingon ana tingali ang ilang gihuna-huna. Pero si Jesus, unsa man, kaliwat ba siya ni Hari David o dili? Kaliwat oy. Mao bitaw tong didto nanganak si Maria sa Bethlehem tungod kay niadto si Jose kay kaliwat man siya ni David, unya nagpa census, nagpalista kay panahon man to sa census. Kaliwat gid siya ni Hari David by virtue of Saint Joseph nga iyang ama-ama. O di natuma na. Pero nganong wa man ni makita sa kana ganing mga Hudiyo hangtod karon? Nganong wa man nila dawata ang maong kamatuoran? Tungod kay wa man gisulti sa mga propeta unsay kahimtang sa iyang pagkatao, sa iyang pag-anhis kalibutan, unsang klasiha sa hari siya. Kay nga to manggong concept sa hari, kana manggong dato, nagpuyo og palasyo nya, gamhanan kaayo, kuan kay ba, kanang dako kay authority. Paragol karon nato naman tay gitawag og political dynasty. Mao sa nay gitawag nato silang mga hari. Hari sa Malacañang, mao mo na sila'y hari sa Pilipinas. Hari sa Kongreso, mao mo na yung mga hari sa mga distrito, mga congressmen. Hari sa Senado, sa sila? Hari sa na sila Pilipinas gyapon. Hari sa probinsya, o mao ang gobernador. Hari sa lungsod, mayor. Hari sa syudad, mayor. Hari sa barangay, barangay kapitan. Hari sa parokya, ayay, kaapil gid mi. Hari sa archdiocese, obispo. Hari sa Katolikong simbahan, Santo Papa. Ganahan kay ta anak mo tan-aw, nya naa gani diha na halinya, nya nakakunik ka diha, ikaw mo'y hari. Uy, si Jesus pagkatao didto ra mas pasungan sa baka. Nitubo si Jesus, panday raman, hasta iyang papa, nya iyang mama way trabaho, housewife. Wa man ka eskwela si Jesus. Ang iya sang mga barkada o iya mga igagaw nga iya sang gikuyog-kuyog, pulos man sad mga way grado, mga mangingisda raman sad. Kinsa may mutawag niyag manluluwas, makaluwas din ang kabos. Ug wa mo'y bugas, kinsa inyong duolon, ang naay kwarta o way kwarta? Ingon aron nga namaligya tag raffle ticket, kinsa may atong duolon para mopalit og raffle ticket, kanang balay nga nagyaka si yuta o katong balay nga murag kuan kayo, harianon? Anto kita sa harianon. So sa ato pa ang makaluwas sa atong raffle ticket katong naay kwarta. Gilingay mong tupad. Ing nanaa kay 200. Sa Pangutan-a ba, naa ba kay 200 pesos? Nya maingon gani, naa, ina manluluwas ka. Ah, naa. Naa. Oh, wa may klaro. Pero og ato bayag yung paladman ang atong pamalandong, ang tinuod bayag yun nga manluluwas ang kabos. Natanawa ha? Kung mo-clog up ang kanal, kinsay mukuha dito sa mga basura nga ni-clog up sa ilawom? Ang mayor o ang mga janitor? Ang janitor. Unya kung magsalig lang kas mayor, wa gyud mo suod dito atong tuwa, way mo humol atong lapok. Di maluwas oy. Kinsay motukod og mga building, kanang tag-as nga building, mga nindot nga building. Ang dato o ang pobre? Ang pobre. Mo na'y magbuwad sa init, mao na'y mahapit mga hug, lab, latay anang na ang perting kulbaa, mamintal pa anang kilid building nga nag-ana-ana na tuwa dito sa ikat 30, 40 ka story, perti na nang ngiluha. Eh, pa, ang pari dito ipatungtunga mo, ipapintala mo. Ingon ang pari, yabag ka diha. Sugua ditong mayor, sugua ditong gobernador, sugua ditong presidente, Mr. President Marcos, eh, ikaray pamintal diha. Ingon tong yabag ka diha, paihaw tanuong ka. Di sa ato pa, kung ang imong kaluwasan, mao ang pagkapintal ato, ang pag-install ato mga bildo dito sa kilid sa building para monindot, ang nakapanindot kadtong mga pobre. Abisan lang gud sa inyong balay god. Kinsa man gyud ang mo limpyo sa inyong balay? Kinsa man? Kanang pobre ninyong kauban sa balay, ang katabang. Asa man na mo ug arang-arang kapag kabutang, naa kay mga sakyanan, unya manager kas bangko, nya nay namatay ilaga sa inyo, ni pasok dito suog, nya baho kayo, nya na kay duha ka bookmaid or tulo ka bookmaid. Ang mag-ika dito mo kabkab og bayo, ikaw higda lang ka dito day, ako ning pangitaon og asa ning kon. Di oy, imo tong pukaon. Uy, uy, dong dong dong, bangon di, baho di akong kwarto. Kuan na dito, tanawa dito hain man pasok ng ilaga. Di ba? Nya kasi nakaluwas ni baho. Mauna ang mga santos nahimong manluluwas tungod kay nahimo silang kabos. Og ningon Diyos Kristo, bulahan kamong mga kabos ug mao ni ang wa makita sa kalibutan. Muna matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa. Si San Pablo gamhanan ka ito siya. Batan-on pa siya, gisaligan siya sa mga Hudiyo nga molutos sa nagsunod ni Jesus. Iyang ipapriso, iyang ipapatay, purti gid niya ka gamhanan. Pero sa dihang nidawat siya ni Jesus, nipuyo siya sa kakabos. Nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, nag-antos ko sa tumang mga pag-antos, mga paglutos, gibilanggo ko, nasayod ka ana Timoteo, mo na iyang gisulti, tungod sa maayong balita. Nya ningon din siya diri, kay ang tanan nga mosunod ni Kristo lutuson gayod. Oh, ilingay mong tupad. Ina mosunod kang Kristo. Oh. Pero ang nakanindot, kung magsunod na ta ni Kristo, nya mopuyo tas kakabos, anaa tay kalinaw. Nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Kinsa karoy malinawon sa Senado ang kadtong majority nga 13 nga sakop ni Senador Cayetano o kadtong mga majority nga 12 nga sakop ni Vicente Soto o nilang Gatchalian? Karon ba kinsay malinawon ka sa inyong paminaw? Kinsay may dunay dako nga kalinaw? Oy, smiling kay naong ang mga kaubang Cayetano. Ngano man? Kay nakahiring na gid sila sa Blue Ribbon Committee nga kuyog ang 18 brave Marines. Og Daghan ang gisulti sa mga kabus nga mga sundalo kanhi. Daghan sila gisulti nga delikado kaayo. Kay ang ilang gisulti way pugong-pugong pagkasulti, mao ang mga tao nga involved niadto mga malita-malita nga kwarta. Kadto ang mga kwartaha nga malita-malita nga sa estimate lang nila, sa ila lang na recall, moabot og mga 805 billion pesos in 3 years. In 3 years ba, kay mga 3 years man silang nag-alagad ni Zaldy Co. 805 billion pesos. Nagikan ko no to sa lain-lain lang nga mga sources, gikan sa flood control, gikan sa agriculture, gikan sa mga budget-budget nga wa gidayon, sama anang mga karsadang giayo, apil na tingi ato ang mga kaning mga classroom sa atong eskwelahan nga gi-budgetan pero wa mahimo, mga ghost ba, mga ghost budget nga nanggawas nya gipangsud sa malita. Apil na tingali atong gikan sa atong PhilHealth. Lain-lain lang kuno ang lugar nga ilang gi-pick upan ato, hasta pa sa gikas prisuhan naa pa sila ma-pick up didto nga malita, unya i-deliver nila. Og yano kay silang mosulti, amo nang gi-deliver ni Romualdez, katong former speaker, gi-deliver namo didto sa Ilocos, gidawat ni Congressman Sandro. Nya naasad si Aimee, naminaw pod siya. Nya siya pa'y nangutana, "Pila man inyong gi-deliver dito?" Mo ni gidaghanona. Yano kay silang mosulti. Unya sa og inyong paminawon, atong paminawon sa social media, mao na ni ang gipaabot nato nga naay mga tawo nga mosulti hain padung ang kadtong mga kwarta nga nangawa nato. Trillions pa to kaning ilang nakita, billions ra ni. 805 billion more or less ang ilang ma-recall, pero kuan pa lang ni, tip of the iceberg, kay ngano man trillions ang nawa sa atong panudlanan. So pinisik pa lang, pero may na lang kay naa sila nga nisulti. Og para nako, dili na unta nato lalisan kinsay legal, kinsay illegal nga majority sa Senado. Ang ato unta ani karon, atong tugutan nga ang kamatuoran, ang ebidensya mo'y atong sundon. Matud pa ni President, Senate President Cayetano, ako gi, mura man gyud kuno siya na overwhelm sa gipangsultis mga Marines nga actual gyud ba nya under oath. Mao na ingon siya, sundan taning ebidensya ani kay pagkalisod og tinuod ning ilang gisulti. Unya ang gipang-mention, daghan kaayong congressmen. Nya kasagaran sa congressmen nga gi og women nga gipang-mention, kadtong mga membros Quadcom o katong nga membro sa impeachment, katong sa na nga nana kanang Committee on Justice nga ni-impeach sa vice presidente. Nya ang gipang-mention sa Senado, pipila nga gipang-mention, former senador o present senador, mga membro sad sa diri sa bag-ong majority, kaning ilang Vicente Sotto, tagaan kuno nila ngadto kuan, mga Tulfo inana. Kalisod ana nga ang naglingkod ay sa atong gobyerno nga dagko ranggo, mao di ay ang nagkuha sa mga malita, mo'y gideliveran. Mao na i-verify gid unta ni. Og para nako, mao na ni ang dalan padulong sa kamatuoran, kay naa na ginisulti. Kay sa una ilam ng tabon-tabonan, di man sila ka-mention nga adto ning Romualdez, adto ning Marcos, adto ning Sotto, adto ni sa nilang sa tong mga to Luistro, mga sa to mga Brosas, mga sa to mga Castro, katos kato bang former sila si Manuel, ang sa tinga tong katos ang mga kabayan ba. Karon ilan na yung gi-mention nya, ipa-reiterate pa gyud ni Senador Marcoleta. Nya mao na ni ang sundan ang kamatuoran, kay matod pa ni kana ganing San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ang tibuok kasulatan nga naghisgot sa Mesiyas gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang nag-una man gud diha, kamatuoran. Lingi ay mong tupad, ingna, nahigugma kas kamatuoran? Ingna, kanang color sa imong buhok, tinuod na? Ingna, kanang pormas imong kilay, tinuod na? Kanang imong color sa imong ngabil, tinuod na? Kanang imong kuyog diha nga imong gitawag og asawa og bana, tinuod nang kinasal mo? Di mo puyo-puyo lang, di mo kabit-kabit lang. Kana bang kamatuoran? Ako, tinuod kong pare, dili? Ambot lang. Muna, kuhaa ang mga dokumento. Dili lang ta magsalig sa gisulti sa mga 18 Marines. Naa sila'y lawyer, naa sila'y gipirmahan nga joint affidavit. Under oath sila. Katong tanan nilang gipangsulti, daghan dihang mga tawgo natog mga additional corroborative evidences and testimonies. Mao na unta nay gukuron, dili patyon. Kay ang nahitabo ra bas una, gisugdan sa na ni Marcoleta kuan, si Guteza patoy katapusan niyang na kuan og sila sa Diskaya, gipatay dayon ang investigasyon sa Blue Ribbon Committee regarding aning mga malita. Karon sundon gina kay nag-alagad silang Zaldy Co. Ah, imbitaron si Zaldy Co. Gimension si Vicente Soto, Senador Sotto, sila Senador Tulfo, sina Speaker Romualdez, Sandro ug uban pa. Tawgon sila, patestimam, atubangon sila. Unya diha sa hearing sa Blue Ribbon, anha sila diha mag-istoryahanay, magpresentahay sa ilang mga ebidensya. Kay siguro man gyud kung moingon man gyud na si Senador Vicente Sotto, "Oh, ako'y apila na oy." "Abi hay may imong ebidensya." Oh, hatag niya. Moingon sad ang Marines, "O di asad may ebidensya." O ana, hukman day nato kinsa may tinuod ani nga ebidensya. Moingon sa na Senador Tulfo, si Erwin Tulfo ra ba? Mo ilang gimension. Nya mao ra ba na siya niingon nga we can bend the law? Ingon, "Oh, ako ako'y labot ana kay I just bend the law." Ah, sige, tagaan na to ang iyang bend the law og sakto ba? Taga sa gimis din. Ana ba? Sundan na ni nato. Ug para nako, ang mopatay pag-usab ni ining maong investigasyon sa gisulti sa 18 Marines, ang mubabag ani, kay gibabagan ba sila pagdayong sod, nagtinukmuray, sus, mura gyud sila mga kanang nagduwa bitaw og kanang rugby gani, kanang unsa na nga nang duwa sa Amerika o football ba, kana bang dagko kay glawas ba nga magtinukuray ba. Oh, si Jonvic, atong DILG secretary, og si Robin Padilla, sikat kay social media kay sila ay nagtinukmuray kay giduol man siya, mura man siya gibabagan ni Jonvic, nukad magmayo duot sa Robin Padilla, gadas 18 Marines. Ah, lusot yun nako, pastilan. Ang mubabag sa kamatuoran mao ang tinuod nga unsa man kana. Ang mubabag niining maong investigasyon nga mopadayon maoy tinuod nga mga kawatan og tulisan sa atong nasod, kay ang kamatuoran mao nay tinuod nga manluluwas. Mo nang niingon si Jesus, dili kaliwat ni David ang manluluwas, kay ang tinuod nga manluluwas mao ang nagpuyo sa kamatuoran. Dili lang si David maoy tag-iyas kamatuoran. Ang tanang magpuyo sa kamatuoran, bisag diin pa ng kaliwata, kaliwat pa na sa mga ubod sama aning nagwali, kaliwat ba na sa mga apelyido dining sikat, mga Quinio, kaliwat sa mga sa dinhi, mga Castro, mga Reyes, ang sa pa yung mga ngilingig dinhi, mga kan Wagas, oh, mga Pitogo dito sa ako, mga Pitogo, mga unsa to ato to, Pipito ana, o kana mga sikat man ang mga apelyido dinhi ani mga dapita. Pero bisan pagkadang dili sikat nga apelyido, basta nagpuyo sa kamatuoran, manluluwas na. Kay ang bakakon, mao na sila mga kaliwat sa yawa. So mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, mubadlong ang pulong sa Ginoo, ngilad nang mangawat. Mao nang niingon ang atong balaang kasulatan, "Ayaw pangawat." Nya sila porting kawatana. Unya sa pagsaway, musaway na siya. Ang ato rong nasod nahimo ng salawayon. Wa na'y mga investors, wa na ganitay mga turista, ni dive ang atong tourism. Ngano man, gisaway na ta, bati ang atong nasod, daghang mga krimen. Unya wa magkasinabot ang atong mga leaders, hasta sa Senado mura na sila ditong mga naa sa carbon market nga nagsigig away. Pakauwaw lang sa naong sa atong nasod. Purting druga sa atong nasod. Way gustong mo mo utingkay sa kamatuoran, kinsa gyud mga adik sa atong nasod. Unsa pa to'y lain? Og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Ang pulong sa Dios, ang tinuod nga manluluwas, mutudlo sa kinabuhing matarong. Muna ako mutudlo gyud ko ninyo nga ang kinabuhing matarong nga makaluwas sa atong parokya, unsa man? Kusga ang pagpalit og raffle ticket. Di gay mo mamalit og raffle ticket kamong mga territorial o mga online parishioners, wa mo nagkinabuhi og matarong, dili mo makaluwas sa atong parokya. Unsa may atong luwasonon sa atong parokya? Kining atong bell tower. Gasige nagtrabaho pero bayrono na. Nya ang atong Adoration Chapel, mahuman na na before sa atong pista, maningkamo ta, pero bayronon sa na siya gihapon. Nya ang atong CR, ambot mahuman ba kana kanang bag-o na tong CR? Ug di mahuman pero trabahoon ta gina, bayronon sad na. Kanang ato dihang Buta Pumiro, himuon atong Walk of Apostles, di ta kasiguro nga mahuman na before pista, pero humnon ta gina, bayronon na sad na. Kining ato sad nga mga lingkuranan nga nangalata na, ato sad ning ilisan. Gani di ta kahuman ani, di gitingit kasugod inig pista, pero humnon ta gining lingkuranan. Ganahan mo, dili? Unya human, ato pa ginang himuon ang atong dako kaing project sa Luyo, katong dako natong gitawag og Apostolic Activity Center sa Luyo. Di tingay na nato mahuman in 3 years from now, pero humnon ta gina. Unyag mahuman na na nato, tawgo na na nato kaluwasan sa atong parokya in terms of parish activities, pastoral needs, ato na ng kaluwasan. Kinsa may muluwas ana? Dili ang mga dato, kung dili ang mga taong nahigugma sa parokya. Lingi na lang, last nga lingi sa imong tupad, ing na nahigugma ka sa atong parokya. Kamong mga online parishioners, nahigugma mo sa atong parokya? Hala, palit mo raffle ticket. Unsaon to pagpalit og raffle tickets? Para sa mga territorial, naa diha sa gawas, naa diha mga lamisa ato sang opisina. Niya para sa mga online parishioners, sa atong bank accounts, GCash accounts, kwarta padala. Tanawa lang niya sa atong screen, mo'y sunda ang mga ngan dinhi, accounts number. Nya makatabang sad mo pinaagis pagsunod sa akong YouTube channel, kay maura ni atong channel sa social media, kaning Padre Siano Ubod. Doon na na ni mga 293,000 ka subscribers. Magsige mo anig view, like, share, mga 15 to 30 minutes nga inyo ning i-open og paminawon kada adlaw, makahatag sad mo ani og influensya sa atong mga katawhan kabahin sa ebanghelyo. Nya maka-income sa tagamay, makatabang na sad na sa atong pastoral needs dinhis parokya. Ako lang ning hisgutan balik-balik tungod kay asa man ta mangitag lugar diin atong palambuon ang atong kinabuhi? Dinhi sa simbahan. Si San Bonifacio namatay sa pagpalambo sa simbahan isip pari, isip obispo. Magpakamatay sa tata para sa kalambuan, padayon nga kalambuan sa atong simbahan.